Welcome back to my YouTube channel. Karon is Huwebes and 10:33 AM. Siya 10:33 34 na di ay 10:34 AM and nami dito sa balay. Wala po nakatrabaho si Milyang kagilantan siya gabi na labsik. Wala siya karon. So, ang among lingaw karon guys is nagtulo ko niya sa on pagka-symbol og Rubik's Cube. Na. Dide? Si Maika, mo si Mimiyo. Yan po si Jared. Hi Jared! Hi! Busy kay si Jared. Dua-dua siya mga toys. Hi Jared! Dua-dua si Maika. Hi Maika! Hi! Kakyat! So guys, dara si Mayo. Nagtuwa ba dyan ko gabi? Doy nga ikaw, Doy? Dara si Marimor nag-module. So guys, karon is na ako i-try nga pada kana ako ipakita ninyo kung unsaon siya pag-apply sa noun. Palat si William og kanang singanan ni be pancake. So mo ni siya nga product guys kanang Miracle Healing Clay na. Kini siya is dili na siya pinalit, ginatag na siya ako ang sa asawa sa kong kuya and gitbutang din ni is Thailand number 1 dal siya. Thailand's number 1. So kani nga product is gikan siya sa Thailand and Miracle Healing Clay. Ako kalba kung tagpila ni kay ganin lagi gihatag ra ni siya. Kay ako man siya gingnan nga nag-try ko og kanang kapipit ang peel of mask. So iya kung gitagana ni sobra rin niya mo nang iyang gipatry nako kung nindot ba kana maligya man siya ingani. And so ang instruction din sa likod guys is i-mix nimo siya 2 to 3 tablespoon. So magwa ka kutsara, tablespoon nga ni sa kutsara. Kay ang kutsara ba tablespoon? Be? Kutsara mo siya ng tablespoon. Kay ang kutsarita kay basta kay kutsara 2 to 3 tablespoon of clay powder. Kay powder man gud ang sulod ani guys. Tanang mo ninyo ha. Namon niyang sulod niya murag abog og color. Amo takitan ba ninyo? Basta kay murag abog niya powder siya. Then 2 to 3 tablespoon kuno aning powder ani niya butangan po nato og 2 to 3 tablespoon nga tubig or apple cider vinegar. Kay wala man koy apple cider vinegar so tubig ako ibutang. So i-mix na to siya. Apply the mixture in a thick but even layer to the face. So i-apply na to sa naong and i-leave na to siya. Pasagdan na to ang naong na to nga naay clay healing singa na Miracle Healing Clay. So Miracle Healing Clay sabot na milagro. Milagro Healing Clay. So 10 to 15 minutes na to nga ibabad ang atong naong aning healing clay unya. Kinahanglan ko no nga makapil na kaupang hugot sa naong. Usa nimo siya waswasan og tubig. Okay? For best result, kamito na to siya 1 to 2 times a week. Unya, naghuman nimo gamit ani kay siguro mag-dry ang imong face mo na kinahanglan ka magamit og moisturizer naghuman nimo mo gamit aning Miracle Healing Clay. So dugay na ning gihatag sa ako ang mga pila na kaduha na kasi semana pero karon pa nako i-try kay lagi di ka poy kung katong una na ko nga katong sa to katong sa white katong white nga kuan facial mask wala ko ganahe kapoy tang tangon kani dili na siya peel of mask kuan na ni siya hilamusan ra pero mugahay gyapon sa naong. So ako ipakita ninyo saan pag-apply and kung unsa ang feeling kung naay ngani og unsa pay kanang resulta nagkahuman. So mga manghilambos na ta ay mag-mix dayta mag-mix. Sige. So, dira guys, ang atong, na ko i-mix. Then, dira ang atong kutsara, tablespoon. And, murag, siguro sakto na siya. No? Para, so, kanina po ito yung butang na to. Takso na lang po na to. Para, matagahan to gustis siya ang tubig. So, murag, sakto na gini, ihurot na ko. So, ihurot na lang na to. Wala na yung sulod. Nya butangan na to tubig. So mineral nga tubig ang gamiton. Nya butangan na to siya. Duha. 1. At tulo na lang. Tulo ka kutsarang tubig. Then na tong i-mix. Mo siya color lapok.
Okay, so wala din na siya. So guys, magbutang na tadara ang mixture na nasa akong kamot. Char. So ako nang butangan ako nang wala ko mahilamos dito na ni. Kay maligo na ko naghuman na ni man. So dito na nagbutang sa naong de. Umro dadaghanan ako ang tubig. Kalibog ko. Dito nagbutang de sa naong. Wala man lagi kuan bahas. Ambot kung sakto ba na yung ibuhat. Ay. Sobrang nakadaghan akong tubig. Feeling na ko kay mura siya mga bas na gibutang sa naong. Sakto ba ni day nga ni pagpubutang ni Ate Berlin? Murag tubig. Unsa man? Oh, naunsa naman ni magtuto man di ay. Isa ha. Nasawag man dito, nasawag maglapok. Budyo mo diha. Sakto ba kanang ibo? Nya daghan mo ra. Mo siguro inamuusan na kayo. Di man po siya. Siguro ni mugahi. Kay kuan man nang bura ra maka nagbutang og lapok sa naong. Amo. Dikan po ni sobra. Be, magputang ka be? Lain na mo kung gahugaw-hugaw. So, atan naghanag butang ka, sayang. Ikaw, ade, butang ka, de? Na ako makita ninyo, guys, murag na ay lapok. Pero, mag-sosyalon man siya gamay sa lapok kay color green. Magabo. So, i-leave ko na ito na siya. Naguna man na ito butang ane. Kinalan na ito, ibabad itong ng 10 to 15 minutes. Kinanglan, makapil na ko na pangguot o panggahi. Panggahi. Okay na siguro. Okay na siguro na niya. Laghan pa kayo sobra na. So, mana niya itong naong karon guys. Agad. So, balikan na to 10 to 15 minutes. Ako ra mag-i-update niya kung saan may tabo. See you later, guys. Ang butang sa naong na di na makaon ha. Ang butang sa naong ba? Nga naon ni mama para sa kuha. Nga butang sa naong niya og mo. Ug kuha na kasi minutos na hilamusan na imong naong. Oh. Sudan ko lang sanan. Dili na sudan. Kasi ang lalay. So, giatag na mo ang sobra kasi di man butang si Milyang. Ala, wala pa eh. Mga pila ba ni ka? Wala pa 1 minute pero na-feel na ako ang iyang kuan. Mura bitaw siya mubugot. Nay. Pero mura lang kagabutang ang lapok. Durag na ako sa isang nakaulimas si module. So, wala pa 15 minutes guys. Mga 5 minutes pa siguro. But, hinihinay na siya nga ning gahi sa kong naong na mura siya mga minasa nga simento. Tara. Mura siya ginasag yun. So, samtang magpaabot nga mauga siya kay na may ibang part sa iyaha nga wala pa nauga kani o kani nga part basa-basa pa nani nga part pero diri sa akong buna mo di una nga nauga sana all buna
So, sampan nagpaabot ta guys, magkaon sa ko. Bata. Ang sobra to na gihatag na sa mama ni Milyang kay sayang pud gilabay. Ay, ano ni mama naman? Kung nga. Nangina sa pagkaon. Kaya pwede siya Okay, ang beautiful. Timanin ang joke ako na kaya naglamos na ani malahi na ang naong char. Hindi ka sulti ni Mamilyang. So, wala siya gilantan. Ilad-ilad ito niya yung maghilanat. Ilad-ilad ito yung lahat gabi guys para maka-absent. Ilad ko. Shout out sa amo ni Milyang. Di ara si Milyang. Wala gilantan. Joke, gilantan ta siya gabi. Tinuod, gilantan siya gabi. Tingnan ko siya gabi kay bisag na to, nagsige istorya. Ano ka pa siya? Natog siya gabi. Sige, naman sa kada silyang. Gaya imagine mo siya. Naman sa gadam ko pa na siya. Ako, yapit niya guys. Magkaon ako. Ngayon, 15 minutes. So, see you later guys. Hi guys! So, karon is mga hapit na mag 15 minutes siya. Wala pa. At tinuod lang guys. Wala dyan ko katanang oras. Nag-agad ako kung ano sa maugang ang naong. So, wag ko kayo kung nilapas na bukos 15 minutes o wala pa kung kaabot sa 15 minutes. Pero ang akong naong kanang murag na uga na gid siya kagahi na siya kayo. Murag jud kog nagmasag simento sa naong. Ana pa diri gamay kanina lang apart kani. Nga klaro na injo nga murag kuan lahi pag color kay ngano siya nga apart ang murag basa-basa pa. Di basa-basa nipis sa day akong pagkabutang. Sinuuga na dyan siya totally na mura na siya minasang simento. Pero adya po musundog guys nga ang inyong ibutang sa inyong naong minasa dyan yung simento kay sila yung naong may mo na ng kuan simentado. So din siya simento guys ha. Healing miracle healing clay ni siya din na siya simento. Ha? Yan ha madya ko. Ganan ko magtanong sa kung naong. So, ito na ko manghilamos kung sa akong resulta sa akong naong char. So, manghilamos na ko guys. And balikan naman ako kung nakuman ako hilamos. See you all later. So guys, dili sa nako siya hilamusan. Ako sang scrub. Ako nang luguran ba? Lugod-luguron ako para mga tangtang tong mga medyo baga-baga nga simento. Char simento. So, akong scrub. Ito bis gawas ni Miamor kay. Anaway mong video oy. Kay para ang tinagak niya tapos gawas sa akong kaso sa amin. At sa amin nga original guys, hantod karon wala ko na kuan. Undog kayo oy. Okay, ana ha. Ha kaya tong scrub. Lamusan mo na naghuman pero ako sang anang kuan ba. Yan on kung pwede ta ba. Basin dia mga tangtang atong mga kuanan eh. Mura man ay ganang foundation nga nagahi. Tutulong. Ano ka ulong? Ti. Labi siya nangyay pa dito ra. Ano kaon? Ay, lamusan ako nagman. Hindi mo nang mahukuhan kag masaag. Muna siya ibagong style sa foundation siya. Sakit man di ay. Ako na lang hilamusan. Ti. Lamusan na ako guys kay sakit na naglugod-lugoron basin madaot tong face char. Lubat po ng kamera kay goodness. So balikan naman ako niya guys, may lambos ako. So guys, naman ako ligo, nakailis na gani ko. Kaya nga po, nag-iwan ko na kayo. So ito. So naman na naglambusan na ako, muna ni akong naong karon. Char, di ba kanawon niyo? So
Sa akong feeling guys, pag human ako og hilamos, pag hugas na ko sa tubig, ang feeling din ako is hamis ang akong naong ug humok ang panit sa akong naong. Char. Walay joke-joke, walay halong joke. Tinuod gyud akong giingon nga humok kung mahikam lang niya ako naong. Char. Kung mahikam niya ako naong, hamis siya niya. Humok ang imong panit kanang smooth and soft. Ito ba? Ang shiny. Char. Dito tinuod jud ganahan ko sa effects sa Miracle Healing Clay. Anis jud. Ha? Diba? Char. So nice siya guys. Kung gusto mo try, just PM. Char. Huwag ako na maligya. Daghan man na maligya sa online sa Facebook. Pwede mo maka-order guys pag gusto mo try. Kaya nice siya kayo. Wala lang ko kay ba kung pila ang price niya. But maka-assure jud ko nga nice siya. Pero wala po ko kay ba kung sa di effect niya. Kay first try pa man po na ako. Pero sa first try na ko, maka-inom jud ko nga nindot siya. Kay hamis o niya. Humok ang imong naong after ni mong maghilang os. So mora to guys ang akong ikasulti para sa Miracle Healing Clay. And salamat sa pagtan-on niyo ani nga vlog. Ayaw mo kalimot sa pag-subscribe kung wala pa ka nakasubscribe. And see you on my next video. Bye!